basin og kanang panahon na gyud siguro ni nga manaog siya diya sa Kapitolyo kay gisuspenso siya niya, wala man siya manaog. So karon brag mapilde naman gyud si Gwendolyn Garcia mga par, panahon na gyud siguro nga manaog siya. Pero kung sa bagay nang mas maayo sa siguro mga par nga mo relax ang usa si Gwen Garcia kay what's up og maayong gabi kanatong tanan mga par, og daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta sa akong channel, og ilabi na gyud sa mga subscribers nako. Daghan kayong salamat inyo mga par. Sa mga viewers nako nga wala pa naka-subscribe, palihog na kong subscribe mga par para ma-update mo sa atong ipang-upload nga mga video. So pasensya kayo mga para karon ra ta naka-upload balik kay medyo busy ta sa trabaho mga par. Kunya ni uli sa taog probinsya kay sayang kayo atong boto nga dili ta mo butar mga par. So, manghinaot ko sa mga supporters nako nga gipili ninyo ang kandidato nga karapat dapat nga mo serbisyo sa ato nga walay pahid nga korupsyon. Karon mga par alas 9:30 sa gabi voting ganihan nagsugod na karon mga par. Unya sa karon lang baguhay lang result sa gobernador gilubong maayo si Gwendolyn Garcia. Medyo gilubong gyud og nang tagaliog ba, murag nang mapilde na gyud siguro ni si Garcia basin og mapulihan na gyud ni siya, basin og kanang panahon na gyud siguro ni nga manaog siya diya sa Kapitolyo kay gisuspenso siya niya, wala man siya manaog. So karon murag mapilde naman gyud si Gwendolyn Garcia mga par, panahon na gyud siguro nga manaog siya. Pero kung sa bagay nang mas maayo sa siguro mga par nga mo relax ang usa si Gwen Garcia kay pila sad taon katuig niya nga serbisyo sa TOA, pila sad katuig niya nga serbisyo sa probinsya sa Sugbo. Ato sang hatagan og panahon nga mo relax sa si Gwen Garcia mga par kay medyo nang senior ra po ni si Gop Gwen nya, kinahanglan na po ni nga mo relax. So mas maayo sad mga par nga mapildi sa ni si Gwen karon kay para mo relax na usa. Pero mas maayo gyud nga dili na lang usa siguro mo balik si Gwen sa politika kay edad-edara na. Mas maayo siguro mga par nga batan-on lang usa mga par. Ato sa ning suwayan ang kaning batan-on nga moalagad sa TOA nga mo serbisyo sa probinsya sa Sugbo. Unya kaning iyang gi saad sa TOA mga par nga unahon niya ang healthcare sa probinsya sa Sugbo. Ato ning asahan niya mga par kay mao gyud ni iyang plataporma kung siya ang mudaog. Himo siya og kanang ospital nga kompleto sa mga doktor o kompleto sa mga gamit para katong mga taga-probinsya nga layo na sa Cebu City, adto na lang sa ilang dool nga hospital mga par. Kaya binamalikayan nato nga kita ora man ta, di malikayan nga nang magkasakit yun ta. So importante sana nato mga par. Ato na ni congrats ng kaning bag-ong umaabot ato nga gobernador. Manghinaot ta mga par nga iyang tumanon ang iyang masaad natong taga probinsya sa Sugbo. Daghan kayong salamat mga par. Palihog og subscribe sa akong channel para ma-update mo sa atong mga ipang-upload unya nga mga video mga par kay maghatag ta pirmi ninyo og update ani.